Hi everyone, I am Renel Bisayago from BSIT 2-A and I'm here to explain about the Q-array implementation. So, first is our package Q-array implementation. Next kay ang class Q-array implementation, mao ni ang atong constructor. Sunod kay private static int front rear capacity. Kay private ni siya para ang Q-array implementation or ang maka-access niya. Nya gakuan tag data type nga int nya variable nga front, rear ug capacity. Same ra ni siya sa line 4. Mo ni ang private static int q, nagdeclare ta dira og variable nga q. Sunod kay q array implementation int size. So mao ni atong constructor sa q array implementation. Kung i-call nimo siya mo execute ang code nya iya dadon ang size. Sunod kay front equals rear equals 0. So nag-declare ta og value sa front kay equal sa rear nya variable niya nga 0. Sunod kay capacity equal size. So nag-declare ta og value sa capacity nga equal sa size. Sunod kay q equals new int capacity. So nag-declare ta og size sa q nga array kay equal sa capacity. Ya sunod kay close bracket. Ya sunod kay static void q in q end item. So gistatic na to siya kay nabilong siya sa class nya ga void ta kay walay return value ang kani nga method. Nya ga declare ta og method nga enq nga naay variable nga item para kung i-method call siya dalon ang value niya isud sa item nya mo terminate siya. Sunod kay if capacity is equals to rear kay nya next kay mo print nga q is full nya return mo balik siya sa main para lain nga code na sadang execute. Next kay close bracket nya sunod kay kung dili tumanon ang conditioning sa if kay ari siya sa else musud nya i-execute niya ang else. Sunod kay ang q rear equals item. ang atong array sa index rear kay sudlan siya sa item nya gipasa sa main padung sa q in q. So human kay rear plus plus sa nato ang rear og usa. Next is the close bracket. Next is the return, so mobalik na sad adto sa main. Next is the close bracket. Nya sunod kay static void q dq. So gi-static na to siya kay nabilong siya sa class nya ug gi-void na to kay walay return value ang kani nga method. Nya ang declare ta og method nga dq. Next is if front equals to rear, then mo print na next kay mo print if front equals to rear kay i-display niya ang output na q is empty. Nya return mo balik na siya sa main. Nya next is the close bracket. Nya else kung dili true ang conditioning sa if kay musud siya sa ari sa else. Next is for int I is equals to 0, then I is less than to rear minus 1, then I plus plus. So nag for loop ta dire ga declare ta nga I is equal to 0 nya ang conditioning niya kay I is less than to rear human i-increment si I. Sunod is q I is equals to q I plus I. Ang q nga naa sa index kay mailisan sa q nga naa sa index nga I plus 1. So mabalin ang index sa pinaka sunod niya. Next is the close bracket. Next kay if rear is less than sa capacity, kung nya q rear is equals to 0, kung sakto ang conditioning sa q nga naa sa index rear kay mo equal siya sa 0. Next is a close bracket. Sunod kay rear minus, so ang rear kay minusan og 1.
Next is the close bracket. Next is the return. So mobalik na sad sa main. Next is a close bracket. Then dire kay static void Q display nya. So static na to siya kay nabilong siya sa class nya, gi-void na to kay walay return value ang kani nga method. Nya nag-declare ta og method nga Q display nga mo terminate siya kung method call nga Q display. Nya sunod kay nag-declare ta og variable nga I. Sunod kay if front is equals to rear kay i-execute niya ang program under niya. Next is system.out.print Q is empty. So mo display sa output kay Q is empty. Nya return mo balik sad siya sa main. Sunod kay close bracket. Sunod kay for I is equals to front, I is less than rear, then I plus plus. So nag for loop sa diri nya nag-declare ta og nga I is equals to 0. Yang conditioning niya kay I is less than to rear nya i-increment ang I. Nya kung sakto ang conditioning sa for loops which is ang line 51, i-print usa niya ang sod sa array nga Q. Nya next is the close bracket. Nya return mo balik na sad siya sa main. Nya next is the close bracket. So static void Q front. So gistatic na to siya kay nabilong siya sa class nya ga void ta kay walay return value ang kaning method. Nya nag-declare ta og method nga Q front para i-display ang front sa Q. Nya next if front is equals to rear kay mo execute siya sud sa if statement. Nya mo print siya nga Q is empty. Nya return mo balik na sad siya sa main. Nya close bracket human system.out.print f front element of the Q %dq front. So i-print naa sa Q nya naa sa index nga front Q front para mogawas ang front sa array. Nya return mo balik na sad sa main. Nya next is the close bracket. Next is the close bracket. Nya public class Q. So gabuhat og class nga Q. Next is the public static void main string args. So main method nga ari basahon ang pinakauna nga i-execute sa code. So gi-public na to siya para accessible na siya sa lain nga code nga atong ipa-execute. Next is the system.out.print initial Q. So gi-initiate ga instantiate ka nga gi-call na to ang Q array implementation nga pinakauna which is atong line 2 and line 5 nya ang reference variable kay 9 nya gamito na to kay Q call dayon siya sa Q para implementation nya size nya kay 4. Next is Q display. So atong i-call ang Q nya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag ka og class nya atong tawagon nga class kay ang Q display. So i-display niya ang sud sa array. I-display ang sud sa array dito sa output. Nya sunod kay Q in Q. So atong i-call ang Q nya ang karon ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class nya ang atong tawgon nga class kay ang Q in Q nga i-display na to ang front nga 10. Next is the Q in Q nya nay kuan nga 30. Nya atong i-call ang Q nya ang kanang dot kay member access operator na siya nya nagtawag kag class nya ang atong tawgon ng class kay ang Q in Q human i-display na to ang 30.
Sunod kay q dot q in q na size nga 450. So atong i-call ang q nya ang kanang dot kanang member access operator na siya nga nagtawag kag class nya atong tawgon ang class nga q and q human i-display na to ang 50. Next the q and q nya na 70. So atong i-call ang q nya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class nya atong tawgon ang class nga q in q human i-display na to ang 70. And next is the system out dot print. So, i-display diri ang Q after in Q operation. And next is the Q.Q display. So, atong i-call ang Q niya kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga Q display human i-display dito ang output. Next is the Q.Q front. So, atong i-call ang Q niya ang kanang dot nga operator kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga Q front human i-display dito ang output. Yan next is the Q in Q. Nya atong i-call ang Q niya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga Q and Q human i-display na to ang 90. Sunod is the Q.Q display. So atong i-call ang Q niya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga Q display human i-display dito ang output. Next is the Q.Q DQ. So atong i-call ang Q niya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga QDQ human i-display na to ang output sa DQ. Sunod kay Q.Q DQ. So same ra siya atong i-call ang Q niya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga QDQ human i-display na to ang output sa DQ. Sunod kay system.out.print Q after 2 DQ operations. So i-display ang Q after 2 DQ operations. So Q.Q display. So atong tawgon ang Q niya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga Q display human i-display na to ang output. Next is the Q.Q front. So atong i-call ang Q niya ang kanang dot kay member access operator na siya nga nagtawag kag class niya atong tawgon ang class nga Q front human i-display ang output. Next is the close bracket niya, close bracket.